Welcome sa atong palamiay drama. Karon mag-upload ta sa atong palamiay drama compilation part 19. So sa di pa ta magsugod sa atong drama, magbasa sa taong mga comments, no. Pasalamat kay ta sa atong mga solid listeners nga pirmi naminaw sa atong palamiay drama. Salamat jud kayo sa iyong mga suporta. O magbasa na ta sa atong comment section sa palamiay part 18. Basa na ta sa atong sa comment section. Kang Bika, always listening loads, padayon sa pag-upload. God bless from OFW Taiwan. Salamat kanimo Bika. Kang Danny Lopez, nice drama idol, waiting sa next drama ni Mulod. Salamat kaayo sa pagbasa. Salamat kaayo Danny Lopez. Jinjin Kirkley, idol, sukad pirmi na naminaw akong bana sa imong mga drama. Pirmi na jud ko maana-ana sa akong bana. Grabe ba? Hastang lingawa jud, gisi jud, baba na mo katawa lods. Grabe ni si Jinjin, no? Kirkley, salamat kanimo Jinjin Kirkley, naminaw jud mo. Ug permi jud ka mabanatan na maana-ana sa imong bana. Ug kang Nora Tuso, nindota sa imong mga drama lods. Oy, permi jud mi ga makaana-ana sa akong bana. Nice kaayo idol, more drama pa. Salamat kanimo Nora Tuso. Tuso uling, nindot imong drama lods, pati among silingan diri sige rag ana-ana. Sao na lang. Pani kaayo lods. Salamat kanimo Tuso uling. Inday Tobias, idol, naunta mi hangyo ba pwede maabot 2 hours ang drama para nice kaayo. Luminaw while gatrabaho, nindot man ang drama loads, lingaw kaayo. Oh, Inday Tobias, maningkamot, no, atong paningkamutan basin sa sunod na to nga upload. Maningkamot ta nga maabot og 2 hours. Ug kang Pidil Kudas, makawa jud sa stress ang mga drama loads, lingaw kaayo. Salamat kanimo Pidil Kudas. Ug kang Tuso uling, ha, lingaw jud drama ha, sana all manok kadaghan na upahan. Nice drama idol. Salamat kanimo Tuso uling. Ug kang Ricky Sanchez, nindot nga drama load, salamat sa pag-upload. Okay, salamat kanimo Ricky Sanchez. Kang Music Lover Mix, hi loads, makalingaw imong drama dol, padayon dol until you success. God bless you po from Tabango Liti. Tabango Liti ha. James Katanis, nice drama loads. Oh, salamat kanimo James, no, solid supporters Indonesia. Ug kang Ricky Sanchez, salamat idol, nindot kayo mong drama makanaana na jud ta. Salamat kanimo Ricky Sanchez. Ug salamat kayo ug ato nang sugdan atong palamiay drama. Ako si Esther. Ginaingon, daghang rason nga mahimo sa usa ka bakakon nga tawo. Mao kini ni tabos ang kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Uy, Esther! Ano ikaw may namanday diha? Ailas ng yodi. May gilakaw pa tiyo. Dili na ko makahuwat niya nga mo'y mo butang og lansang ni among lamisa gud. Bibi, tabi. Ako'y dukduk anang lansang. Trabaho mo naglalaki, di mo na babae. Ako na lang tiyo, uy. Ay, ako na lagi. Tabi na da, Esther. Sige na. Sige, ikaw gud tiyo. Amin na martilyo, be. Salamat kayo tiyo, ha. Kaon na tatay. Naluto na ang utang Bisaya nga imong gi-request. Ay man des Liodi ha, Esther. Ganina ramon tong nilakaw tay, pero wa pa man mabalik. Una na lang tagkaon kay may tambal ra ba kang tumaron. Ikog man ko ni motor. Tatay sad uy, iko good down.
umaga dati ka asawa kang Liudi nga akong anak. Pero mura man hinuon ikaw akong anak kay gipasagdan naman ko si Bumbanang si Liudi. Siya pa man gani ang magdaan ako taangay dinhi sa inyo kay anhi ko papuyon sukad namatay si nanay niya. Tay, ayaw pagsulti anak good. Kinsa tong mga mahal ni Liudi, ako na sang mahal. Maong sige na tay. Kaon na kay mabugnaw na ng sabaw sa utan nga akong gisukad. Grabihan ni mo good. Buntag ka pang nilakaw, nya gabi ka nang nauli. Diin man ikaw Liudi. Dito ko sa amigo. Kisa miguha ba? Si Bertod. Dito ko sila kay opening siyang tuslubuwa. Sa man ang tuslubuwa? Utok sa baboy nga gigisal sa mantika. Nya puso ray bayran. Kung mukaon ka. Ibra tuslob ang puso sa gigisa nga utok sa baboy. Lami kay Esther. Talami alagi. Lami gid kaayo Liudi. Lami gid kayo Esther. Talami as tuslubuwa eh. Ay, naila di mo asawa, bay. Hinaya ng tinog ni mo bay. Ay, naila di mo Uy, si asawa. hinaya lagi na unsa mo kusog manung ka. Bago kang charge. Basta mo tanag ni Esther mo. Ingo lang nga nakitindahan nga ang imong baligya tuslubuwa, ha? Ha? Nanay kon, mamakag di ko ani bay Liudi. Chick. Niya naman sa lagi ka Liudi. Uni, okay. Magtuslubuwa ang sad ko. Nakasakay nag-jeep ang imong bana, Tilma. Ikaw ba? Ang ako raman yung banang imong bantayan. Ang mo sa masakpan niya taniya. Dali na. Sa taron, uy. Oh, ano man? Kituko ko. Bangas ka. Kailangan ituslubuwa na ako. Shit. Kalami agad. Shit. Nagpiyok pa na yan. Lubuwa. Ano ni ako? Malig maayos Liudi. Lami. Ang baya ay. Nagdam ko siguro ni Siyas. Kalamis tuslubuwa. Ituslubuwa niya. Mabuwa. Kilamitan ka siya maayo da. Liudi. Liudi. Ay. Wa pa kumawan. Ituslubuwa na ako. Aron mabuwa. Ang madaling tawhana ay... Hoy, Liudi! Esther! Gilamian ka gastos lubuwa sa. Muuban niya ko nimo sa Ilamberto, ha? Kay mukaon ko anang tuslubuwa kung unsa ginakalami. Unsa? Ang bangka. Aw sa bangas ka. Matugid si Esther sa amo bay Liudi. Sao man nila ako, ha? Ina lang alkansi ka. Kung wala ka manindag tuslubuwa. Ha? Ina. Alkansi ka. Sure dia, uy. Ha? Mamong ko na yung kalaki, bay. Bye. Oh. Hilangod. Unsa man ka? Naba still mas ilaron? Oh, grabe ha. Galing mo yung tuslubuwa na sa ka. Uli, naba. Nana. Yes. Tuslubuwa sa ko ini. Ganay mo, baby. Oh. Napo diyang bana. Unsa? Na ang bana ni Tilma, bay. Nag-away mo ito gabi kay wapaturjaga ni Tilma. Oh. Unsa? Pwede sa sukuas bana, bay. Gibahara si Tilma nga kung may baho siya doon ay lalaki si Tilma. Nga lain motorjag na lain. Pakyun ko nun niya. Amayo. Unsa? Kadiyot lang. Balik man ni Sperto. May nakalimtan siguro. What, oy? Oh. Ay, kapoy. Mingaw na kikunin mo. Tuslubuwa. Tapos sa kanya, sino sa katupal pa? Sige. Tilma. Tuslubuwa na yun ta. Buang siyang anak ka siya, nakaako siya sa pagluoy ni mo taon, Esther. Forbida, no? Ako sabi aksyon ni mo, anak. Nakakita gid ka tay? Nga nisod siya sa bahay nila ni Telma? Oo, kita kayo. Ikaw na yung bahala mo ko kung saan na ni mo yung bana, ha? Asawa man ka. Maonig ingon ni Berto nato tay. Nga wa siya mamaligya og tuslubuwa. Oo, hinuon.
Si Telma ang iyang gipasabot nga lami kaayo ang tuslubuwa. Makita nilang duha ang akong buhato nila. Uban ko tay. Sige. Tanaw magad ko. Tuslob. Mayo, kinapalaman na kumiti. Tuslob. Igwa. Igwa. Tuslob. Igwa. Igwa. Tuslob. Igwa. Uy! Esther! Ganyan ka nagbarong niya? Kanina ra. Uy! Uy! Esther! Hait na ni tay. Oh, parte ng haita na Ay! Ay! Unsa man eh? Ano man eh? Mao na ang imong tambal sa imong kamaw. Unsi! Unsay. Luspan ba ka? Tiniyuan ni mo. Ano man eh? Ano man eh? Ngutana ba ka? Mao na lagi ni Lyode. Mao na na. Kay nangita man ko kaglaing putahil yodi. Mas maayo ng putol-putolon ko ng imuha. Ay. Gagmay yun, pinupinuho. Ayaw! Sorry. O gapil sa gani akong buhaton kay Yodi Telma. Sorry lang. Nagparihas na mong duha da. Way katagbawan. Kipi di hati ba? May bana ka pero wag ka matagbaw sa mong bana. Kipi na! Ni patol pag ka sa kong bana. Nagtuslog buwa pag mong duha. Wala, itoslob unya igwa. Ay! Itoslob unya igwa. Ay! Ay. Ayaw magbangon. Ayaw magbangon. Higda lang gyapon diha. Tupad ni Telma Yodi. Uy! Diha lang mong duha. Man naman! Pagtupad lang gyapon mo. Kay hapit na mahuman ang akong pagbaid ding sunda nga purti lang ay ita. Ako man naman eh! Ikaw man sa good you di ko. Mo gus man yun ka. Uy naman uy! Ako may basulo niyo mo kita bang duha naghimo ini! Ay, kisa maning bahay din eh. Inyo ni Berto! Oh, idi na nunggit ka din eh. Ay pagkuha niya! Oo na, nasakpan na ta si mga asawa hinuo. Sabagay! Ayaw na mo paglalis. Gunti ka ron! Ayaw na lagi mo paglalis. Kay abison ko nang imong buhi Lyodi. Ayaw! Ayaw, Esther! Gusto na matitaon! Dong, Berto! Ako'y hukom nilang dua. Dong, Berto, salamat abot ako ka, Dong! Ikaw kinagalawasan mo, Dong! Hindi ang alay ninyong dua! Dilma! Ayaw! Leonie! Ayaw! Hoy, Lode. Oy, naunsa ka? Tay, kipasal ko kadaghan pero buhi pa ko! Buhi ko! Isa imposible mo ha? Si Berto, tay! Ang bana ng Telma! So sa ato pa, tinuod ang balita nga si Telma ang imong ikatuslubuwa. Hala no. Nindot oy! Nindot kayo niyang gibuhat ni Telma. Bargot tayo ba? Naglibog ko. Unsam na isinaha ba? Damguran ni ako o tinuod ni? Tinuod! Oh, niya ka hospital do, Lyode. Kay Kay gipotol na ko sa sundang ang imuha. Lagi ko. Hala! May bindahi! Pasayloan na lang ko Lyodi. Wa naman ko makapugong sa akong nakita ninyong duhang Telma. Kung may bindahi. Crispol pa kay kang ni Patong Telma do. Ni Siapol kag maayo anak. Mauna Lyodi. Kami Ito, yung duha mga- ni tatay ni mong nakasaksis inyong gibuhat, uy. May putlan man ko. Huwag ako kayo pang iputlan ko ako maluwi. Anong iputlan mo ko ni Mas ako, ater? Gipatay na ako ni mo. Gipatay lang ako ni mo. Kasi mana nga nasod ko sa prisuhan tungod sa akong pagputol sa kinataw sa akong bana. Pero nakagawas ra pud ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Gidaingon kunon sa punuan, mausab ko ang bunga. Pero gipakita ko kanila nga nasayop sila. Mao kini ni tapos ko kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalin. Hoy, Dong Dadod! Kisa may kuyog di mo ni sa simbahan. Oy, ako ra ni Tasyo. Ikaw rang usang ni Simba? Oo, onay. Oh. Singgit. Ay, mas papa ug mama ni mo. Taas amo ani natuog pa. Oo ba? Ug ganahan ko mo simbag sayos buntagod kay ganahan bugnaw pa ba. Mao nga ako lang usang misimba. Hoy, alukoy ko ni mo, Dong Dadod.
Maayo kay nalahi ka sa imong amahan nga perting salbahisa. Ay, sad paganay. Pero may kita grambol. Maghilak ang gabi kung di makikita kasumbagay. Gabi lang, daghang nabuak ka mga butilya sa among tindahan. Kay naabot man sa sud sa akong tindahan ang imong amahan ug ang iyang gikaaway. Mo di ay nga naisamad ang baba ni Papa. Nasin, nigahi nga dugo. Yan po lang imong amahan, Dadod. Nga dili sayong mubiya ninyo. Peligro ba yan ang iyang kinaiya, oy? Kung mahubog, perting isuga. Pero kung di makainom, perti pong hiluma. Ay mas Papa ma. Naa sa suod, natuog pa. Nagkakita sa desig away gabi. Oh, kinsa may nagsulti nimo? Sinitasyo ka ng layman ba? Nga tingay tindahas unahan. Oh, Ingon siya ma, iampo na ko sa Papa. Aron dili sa iyong mamatay. ay, baya ni stasyon, no? Hilabtanon, gid kaayo. Pamahaw na, Dadod, kay mulakaw ko. Asam ka ma? Aw asa pa, musuroy na sad sa kabalayan aron mag home service. Daghan kog manikyuran ron. Kung may trabaho na niya ko, unya pohon, paundangon ka suroy-suroy aron magkakitag. Kasi magpalimpyo sa ilang mga kuko. Luoy na ko niyo ma. Oh, Dadod. Hi, Dadoy. Hello Virgie. Asa yu pa ingon? Kuyog ni. Anak naman ko sa tindahan, may palito lang ko. Mao ba? Kuyog ko ni mo, pe. May paliton mapud ko. Oy, Bridget, akong pagkumangkon, unay kuyog-kuyog ni mo ni Dado. Kamu na? Tiyo, oy. Hubog ra ka, tiyo, oy. Dili, oy. Ayaw, anang Dado, pag umangkong kay sama na sa amahan niya nga, buutan o dili kainom. Mukhang demonyo. Salbahes, panas na ng salbahes. Salbahes na amang Dadod. Kung unsa na ba ang punuan, mo yung bunga. Busa, pag umangkon, ako pa nimo, likay na lang na Dadod. Tiyo. Nay, ipakita na ko ninyo nga lahi akong amahan. O lahi sa ko. Sudyay ko yung tanan. Isaan ako, di na may tabo. Isaad ko na. Dadoy, ay nalanggod na sila tagdagod. Nang, papalitagod kog bugas. Dadoy, unsa imong paliton? Diyos Dado. Pa, Ay, mama ni mo. Inapaluto kay gutom na. naman sud anog kanon nga gibilin si Mama pa. Mau ba? Sukari ko dong, bi. Labad ako sakit sa akong kalawasan da. Pa, ano lang gud pag-inom gud? Ano di ka magkakitag away? Dado. Sukaran di ka pa? Ano magkakaon na ka? Ay, kuwang pagyud ang kwarta nga akong kita sa pag-home service gadina da. Musugot ba kaha si Tasyo nga kinilang una ang akong ibayad niya? Para asa man ang kwarta de ma? Para sa mga nabuak nga mga botelya sa beer ug bino sa tindahan ni Tasyo gabi ang imo mang amahan ang nakaingon. Bebe, ang binang kwarta mabe. Unsa? Ako lihatag ng nitasyo. Ako lang yun nga sunod si Manan na ang kuwang. Okay rin ni Dadod. Basta kay nabayran lang. Kay lisod na manggod. Maalkanse nga akong negosyo. Salamat kayo sa pagsabot ni mo ha, nitasyo. Ako na sulti sa Mama nga ni-okay ka. Sige, Dadod. Live may ato ba? Oh. Nagkasulti ming Padre Jonas ba? Tinuod nga gusto kang magpare? Oo, nitasyo. O, ingon si Padre Jonas nga, iya ko kong tabangan. Samtang nag-eskwila pa ko. Muasis ako na ko niya. Kanang matuad to siya sa mga barangay. Kung doon na fiesta. O doon na siya misahan o bunyagan. Mayo ng buhata dong Dadod. Buutan ba yan na si Padre Jonas?
Padayon na ang maayo mong buhat, Dong Dadod. Tagan niya tikag kwarta aron imong magamit sa imong mga project sa eskwelahan, Dadod. Salamat kayo pa Jonas. Salamat yung kayo. Mo-assist lang ka sa ako sa paggahimuon kong misa ug bunyag, ha? Oh, Assist lang kay wa pa man kay mo eskwela pagkapari. Ana, mga to na Dadod. Kinsay nga ani bataa? Cellphone padre. Unsa? Nganong kana mang pangana? Kay ang akong asawa padre, si Lynn. Unya ako, Punsyano. Maong cellphone dre. Mao ba? Sige. Kining sunod nga bata kinsayngan. Charling ang akong ngan padre, unya ang akong bana si Jerry. Na unsay ngan sa bata? Charger padre. Kini. Kinsa man sad ning bataa? Kinsay pangalan ani? SIM card re. SIM card kay Simeon. Simeon na angan sa akong asawa. Nya ako si Carding. SIM card. Last naman ning bataa nga akong bunyagan sa. Ala, dili madayon ang bunyag. Ha? Ano man re? Kay Y signal. Y ima. Inaya, nagpataka naman ang Tingog kanina. ka tingog dai pero nindot pa kay kaday. Mauna kay bisag hubog mo, kayod man ang gihapon. unya lang kung sakas among taas eh. Nagbuhat pa sa mamag si Papa. Ay, sige na. Sige na piki. Uy, ang sarap sila. Uy, nagkatawa nga mo naghilak. Piki. Tepa. Unsa maning sakit bang kaayo, oy. Ano maning imo? Ala, Ay. Tuan kini gut sa ina dai. Aray ka sakit ka ay. Malili. Ayaw nagipadayon, pi sakit ka. malili ko nila, Bi. Malili ko lang papag ni Mama. Sige na lang. Reklamo re. Alami man di ay. Bi, malili ko ba nila, Bi? Uy, hala. Nalibat si Mama. Magpari ka, Dadod? Oo. Tabangan ko pa ni Jonas nga mag-eskwela ko pagkapari. College na. Nagod. Nganong anugon man? Wadi kay plano nga naay kaugalingong pamilya pohon. Wa. Kaya nakasaksi ko sa among kalisod ha. Kunya, maluoy ko sa kumaasawa. Kay? Di ko gusto maparehas yung mama. Nga, nalibat ang mata. Unsa? Uy, nga malipat pa ng mata. Umay ko mga batian ni Papa. Kung magdoong silang mama, niya hubugis Papa. Mereklamo si Mama, unya, maingon na si Papa nga. Mereklamo ka? Nga nalibat ka ng imong mga mata? Malibat dito, ana. Kuno, ambot po ni si Papa eh. Uy, ay nalang pagpari, dud ba? Virgie, alam kong tintana. Okay, pakita sa itong mga silingan nga, lahi ko ni Papa. Nga lahi ang bunga, kaysa punuan. Nakitahid ko ni mo, Dadod. Tabang na lang kong ampo, nga madayon ng imong gustong mahitabo nga magpari ka yun. Salamat kayo, Virgie. Hapit ko mamahimong pari. Gipakita ko sa mga silingan nga nasayop sila silang gituhuan. Sila paghukom na ko. Kung unsa ko ang punuan, mausab ang bunga. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sandra, ginaingon, ang kagwapa sa babay dili lang sa iyang panagway, kundi apil na niini ang pamatasan ug ang ka-honest. Kay honesty is the best policy man. Mo niyang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Amping sa mo pag-abroad, Sandra. O ma, Kundi palang unta ta pobre. Di gyud ko musugot nga magjapayuki ka. Di gyud ko musugot, Sandra. Nang, nilarga rin sa Japan si Sandra? O dong,
Wala man ang hindi mong imong kababata. Wa? Taas ra ba siya pangandoy dong. Iyagit ko numing hawason sa pobre. Nindot man ang mangandoy tanang pero di lang pud palabian. Kaya akong natigong, 2 ka tuig ang akong kontrata din sa Japan. Makurad silang tanan inigpalit na ko sa Pinas. Uraton ko ang tanan namong mga silingan ng mga marites. Silingan na mo nga maayo kay manaway na ako. Matod pa nila, mag-Japan kuno ko. Mamuring day ha, huwag ka pae. Land ko, singer o dancer ko. Ihangad ko ang akong agtang nga ako si Sandra, ang singer-dancer from the Philippines nga musikat dinhi sa Japan. Nong, kano sa man nung tumulis Sandra nang uy? Ay, sunod tuig pa yung taon ni ka. Ay, Wala mo mag-video call? wanang, kamo ah. Awa, pod kay di man makamaong mo gamit og Uy, cellphone. pagkat-un yun kay, hala, namong ba to si Sandra nga magdato gina siya. Taas ra kay siya pangandoy bayot. Ay, bahalag taas ay at least. Matuman yang ang ipangandoy, nga di siya may atakan sa mga tao. Di ba? Ang saya-saya kun, wakay, iatakan nga tao, unya, muminto ang imong kinabuhi, no? Maugit bayot. This is it. Murag pag-uhay lang ko nga naabot sa Japan. Karon, muulit na ko sa Pinas. Akong gituyo nga gipaunan ako pa ship ang akong mga bagahe, nga mga pasalubong. Aron igabot ako sa Pinas, magpamanila pa ko og pila ka buwan. Unya magpausap ko sa kong dakway. Makikita ko sa kinakusgan nga doktor sa Manila nga mao'y muusab sa akong kitsura. May kwarta na gud ko, daghang kwarta. Kining tanan tungod sa kong fafa nga si Yurihiko nga dato kaayo nga hapon. Excuse me, Unsay ato, miss? wa makailan ako si Dexter. Naaron sa iyang bahay si Manang Betty? Oo, Nara. Nakit-an to na ko nga naglingkod sa ilang teres sa second floor. Sa man, kaliwat mo ni ng BT, miss. Dato na kay sila runay, dako na kay sila bay. Mao ba? Unya naasad iyang anak nga si Sandra. Murag wa pa man mauli, miss. Ambot lang, mauli pa ba ka itong bayana? Gimingaw na kay gadto niya, Oh, mao ba? Uyab mo ni Sandra? Ay, kababata, mi. Unya, nilarga nun siya Japan nga, wa ko makapanguyab niya, Pero inag-abot ato niya, inigpauli niya. Ako din sa panguyaban, Di ko mailhan nga ako sa Sandra. Kaya sa si Dexter, wa man makailan ako. Paamin ako, ma. Kinsa ka man inday? Ma, ako si Sandra. Magimingaw na kay ko ni mo, ma Betty. Sandra? Ikaw ni day? Yes, ma. Sa mga imong dagway in town, oy. Maayo lang ang doktor nga akong giduol, ma Betty. Look at me. Taas ka nag-ilong. Yes. O, may taas-taas na gamay ang imong suwang. Uwa naman kumakailan ni mo na. Dayon ni ka, kay doon ay magpamanicure o pedicure ni mo. Wala mo, ni Mara ba kong TF karuan sa akong home service ng biti. Pila mo home service? Kamo itong TL daw ng massage kay 1,500. No? Kamahala pod bayot. Oo naman hindi akong TF na biti. Nindot po kong nga gamit, no? Israelize yun na sa tanan. Unya, mga bago kong mga colors nga magmanicure. Kamahal, oy. Uy, mahal, uy. Okay naman ko. Dili mo muda yun kay... Nambiti, bahala na lang. Uy, imo siya pagkamangko ng? Ha? Astilan. Ako ng anak ni ka, oy. Doon na ba di kaigsoon si Sandra? Bugtong siyang anak. Og ako ni Nika, si Sandra. O siya? Yes, ako. Hala, no? Ikaw ni Sandra? Ay, kagwapa na ganun mo tayo. Ay, ang gwapa ni mo, girl. Pero ang imong body, mura Japon. True ni? Ikaw ni Sandra? Ay, para imo ning perfume. Ha? Imo ning perfume. Hindi magkaani. Sa Ani ka? imong secret admirer. Tarong good ba yun to? Secret admirer. Diba
talaga no, uy. Di ko mudawat ini kung di ko mahibaw kung kinsa naghatag ini. Ha? Tang Kinsa tang. Ha? Kinsa naghatag? May fanfare. Tang tang. Si Sandra. Ha? Niya si Sandra? O lagi. Uy, kanong sa lang siya naabot? Last week pa kuno. Imo ba? Naroon siya sa ila? Nya. Gimiyo ka niya so. O bayot uy. Nako. Wa kami ngawa. Ay nagti-ti di. Si Titi ko taon. Ay kay bao nagid ka na ako nga di ko ganahan og bayot ha. Og si Sandra lang ang niya sa kong kasing-kasing. Usa adto na ko siya. Adto na ko sa ila bayot. Day Sandra, di si Dexter day. Uy, tinuod gid nga nauli na si Sandra nang biti? Ay, dong Dexter, uy. Oy, na si Sandra ay. Kadiyot kay biyaan taon na mo. Hello, Dex. Oh. Hi, Dexter. Uy. Sandra? Ikaw ni? Oo, ako. Kagwapa na ko nimo. Makagwapa gid ning mag-Japan sa? Mudakom sa natong atay nimo. Dako ana sa akong atay si kigdaig nimo, uy. Hoy, kumusta na ka? Kadiyot lang ha. Kadiyot lang. Ay. Pida no? Ikaw mo itong nangutanan ako sa... Kato bang nangutanan ako nga naaba si nang biti? Ikaw to no? Oh, ako to. Pero wag man ka makailan ako. Kinsa mo sa'yo makailan ni mo dayon nga perti naman ni mong gwapahagod, Sandra? Abi ni mo, mauwaw na mahinuong ko ni mo eh. Badiya, uy. Ang Sandra nga kaniadto maulang gihapon karon, Dex. Ang Sandra nga sa hilom na higugman ni mo, Dexter. Sandra? Mao na, Dex. I love you. Sa una ra gyud. Dugay na kay kong na in love ni mo. Sandra, gilips to lips mo ko ni mo. Dali na. Anotas akong kwarto. Ha? Dali tayo, Dex. Oh, happy kay ko diyang nadog ni Dexter gabi. Oh, Dexter. Grabe ang iyang pagromansa na ako gabi. Malikot na ko. Manuroy mi karon ni Dex. Oh. Lo, ngano day ni? Shucks, nahimi akong ilong. Nibawag pa ingon sa left side ng akong suwang. Oh my God! Ma! Tabangi ko diri, ma! Ngano ni akong naong, ma! Akong naong, ma! Nabawag akong ilong! Ay, nagambakay na unsa na. Asa ang imong naong? Ay, nangahiwi man intaw na. Dili gid ay maayo nga kung unsa imong hitsura nga gihatag sa Ginoo angay nimong usbon. Napalabian man kog romansa ni Dexter. Uy, ang resulta no nahiwi akong ilong, nabawag pagid ang akong suwang. Rito kada pa more. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rosa. Ginaingon, pait gyud ning mahigugma tawag usa ka lalaki nga way gusto nato. Ang mahita po, ikaw ra gihapon ang magmahay sa kalahian kung ipamugos gyud nimong imong kaugalingon. Mo kining nahita po asong kinabuhi nga din ako mahimong. May kalimtan. Unsa? Ikaw dako o gusto ni Arnold? O lagi day Sara, uy. Pero ang amaw, wag yun makakitas ka nun na akong pagpachansing niya. Amaw yun. Ay, pastila ni mo day. Ayaw kipamugos imong kaugalingon, slacking way gusto nimo uy. Ako pa nimo no. Si Jordan ang imong sugton. Tugay na kay na nagsigpanguyab nimo uy. Sige lang kag balibad niya. Mo ko'y gusto ng Jordan day, uy. Si Arnold, siya nga akong gusto. Og buhaton ako ang tanan nga magkauyab yun mi. Husto si Sarah sa iyang gisulti. Ayaw ipamugos ang imong kaugalingon anang Arnold. Uy, mura baya sad og unsay dagway anang tawhana. Barog ra may nag-ayo ana. Kana iyang barog nay. Muna akong ganahan niya. Unya, dako sa duglawas. Basta ganahan jud ko anak niya nay, uy. Si Jordan lagi ang sugta. Kay siya ang tinuod nga nahigugma nimo. Uy hala. Na, wa magpalibak ay. Si Jordan gudrong nangayo og katahuran nak. Kapoy sa danang tawhana, uy. Di ko matubang anak ni nay, uy.
ako na sa mo atubang ani di Iron. Ay, bida ni mo oy Rosa. Madugay, kami gid si Jordan gid ang magkauyab ani. May gabi ni Rosa. Bahala na siya daw eh. Ikaya tubang anak ni Nay eh. Kapoy siya tubang anang tawhana eh. Bida, ari pa lang na mudigas Jordan ako. Di gyud nako siya sibugan. Sugton ko gyud ayo na siya. Nay! Bidiha na nga tiyang. Biisa dong. Unsay ato ni mo dong? Niagapon ko nang mamisita kong Rosa. Dali. Dayon diri sa sodong, Jordan. Dali dong. Mao ba? Di siya matubang nako nang. O lagi dong, oy. Ay, ako'y naluoy nimo. Wa man gyud siya gusto nimo dong, oy. Ay, ito eh. Sumay akong buhaton para akong sugto nang. Kining dong. Susama raman gyud mi og dagway sa akong anak dong. Hain may maayo dong kun Unsa nang? kun ako nalay imong panguyaban. Ha? Ikaw, ako paguyaban nang. Oo dong, kay dugay naman sa kukong na biyuda. Ako nalay digahi dong kay sugton tagyod ka dong. Ako ni mo lang, uy. Kuyunot naman ang imo. Unsa tong gisulti ni mo dong? Usbara ko dong. Bugula sa ni mo lang, uy. Ang ako gingon ba nga, di ko ni mo. Kay kanang imo kuyunot na. Ay, kapiskot na sa di mo manulti Ako kuyunot? Unsa man? Unsa man? Mo try ka? Ha? Ay, makatilaw ka na kung buanga ka. Makaingon yung kag-akin Lami pas mamon. Si Rosa na yung ako nang tabangi ko makauyab minang. Sige na lang. Wow. Natuog na si Rosa. Pauli na. Sibat na Jordan. Sibat na dayon. Nagpaminaw raman ko ninyo, Nay, uy. Kalit malang ka og kasuko ni Jordan. Makalagot kayong tawhana. Inay ganahan ko niya. Di na lang hinuon ko. Kay gisaway ko. Kuyunot na kuno ko. Hanggaw. Ay, mubalik pa ganitong tawhana din, Hinay. Ay, natugpadayon na. Mubalik ganito din, Puspusan ko yung itong binugha. Makalagot. Unsa? Si Arnold nanguyab ni mo, day? O, lagi, day. May kalit man lang upamisita na ko gabi, uy. Imong gisugot? Wa, uy. Dili ko gusto nga mahiubos ka na ko, day. Dako ra ba ka o gusto niya? Ang akong gibuhat, ako siyang giduot nimo. Unya. Sa may pong niya, ha? Dili gid kuno siya nimo, day. Ako gid kuno iyang gusto. Salamat, ha? Huwag yun mo siya sugta. Matuod yun ka na akong hikala. Sagdi lang, day. Kung mamisita na ako siyang usab, ako gyapon siyang iduot nimo. Aron magkauyab jud mo. Unsa? Like ikaw, tuwar sa Arnold sa ilang Sara. Misita mo siya. Ang tao dito. Bisan mag-unsa pa siya panguyab ni Sarah, dili siya sugton ini. Ako lang siya gawbintong. Ako lang si Arnold. Mauna diha, gwapo rin sa Arnold. Nya taas, nya dako pa yun. Nya, kung madaan niya Sara niya, tagbaw ka. Di mahitabo nga sugton siya ni Sarah. Dili gawbintong. Ako lang si Arnold. Og buhaton ko gyud ang tanan aron maako siya. Mao na gaw. Mao gyud gusto. Mao na gusto nimo buhaton. Abi nimo, ako gani gaw. Dako kay ko gusto nimo. Ay dili. Ni Sara ba ni Sara? Gawag yun mo. Higagaw lang ta. Pero siya di maganahan ako. Apan manggitag ko paagi gaw. Nga ako yung katrujak niya. Ug ikaw gaw, reserba lang ka ha. Ay mawag yun mo gaw. Ay ka. Kung magkita Miss Arnold, ako siyang diskartihan, aron muyab siya nimo.
Ngita gyud ko paagi nga iya ka patrudyakan. Oh, salamat ka, ha? Tunay, git ka nga igagaw, eh. Kay mo tabang manggit ka na ako. Naman may pagtulunan ko kung pagkatao gaw. Mga babae tudluan ako sa maayong paagi. Usa tabangan tagyo ka. Ako yung mga itang paagi gaw nga matrudyakan ko ka. Salamat ka, Pinto. May kisa, may kisa. Oh, maayo, eh. Dagang salamat ka. Gikasubo ko, Arnold. Pero dili ti ka mahimong sukton. Kay dako og gusto nimo ako amika. Di ko gusto nga mahiubos yan ako. Sa wala ko gusto ng amiga ni mo day. Ikaw may akong gigugma. Ikaw di Sara. Si Rosa, siya mo ay panguyabi. Siya, Arnold. Kapoy ning kuan ay. Ug ayaw na pagbalik o pamisita nako kay di na mahitabong sugton ti ka. Kaysa ako na laging gikaingon, dili ko gusto nga kay obsan ko sa akong higala. Sara. Tinood ka? Makikita na ko sa gawas si Arnold. Lagi gaw. Klaro na kinigaw. Mabuga gino ng imo gaw. Oh, pagtarong gaw, uy. Sige, radyo kag binuang, uy. Mura nagtamislat kakaog pasayang. Wala gyud ko magtiaw. Ato siya sa amo ha. Og iya ko gisugo nga makikita siya nimo ni adto mo siya. Adi lang ko no siya misita ko no. Magkita lang ko no sa gawas. Ah, sige. Saman. Asaman. Asaming dapit na magkita gaw, ha? Asa? Uy, Arnold. Muti lagi ng gihunungan sa gisakyan tan taxi. Oo, hotel. Naugda. Leber, na-plate oh. Tana Rosa, na? Pero dong, mag-unsa dita dinhi, uy. Ma, dong Arnold. Nuod ta diha. Ano maglipay ta duha? Maglipay ta? Ungaron ko rin mayo. Ungad. Ang kuton kayo. Pero humot. Ay, Arnold, Ungaron. karon pa ba ako makasaway, ani? Ang tagilok na ay, uy. Dali unta ni. Oo, gadali ka. Paano, Dok Pabi? O, tempa sa... Yan na ba? Ay, dara. Dong virgin pa ba yan? Agwantas ka sakit. Mari gusto mo. Basta. Ay, karon nga nakuha na nimo akong kaputli. Magpakasal na ta, Arnold, ha? Bukasan ko ni mo. Ay, uyab tandi man. Arnold? Nanood tayo mo nga wata relasyon. Buset di may taong pagkasal ko ni mo. Ikaw rin ako gusto na ko. Ako gusto ni mo sa gamay. Si Sarah may akong gigugma. Karong tilaw naman ka na ko. Ako mangyo ni mo. Tabangi ko magkayab ni Sarah. Maluoy ka rin siya. Ginoo ko. Day, Rosa. Mao ka na, day, Sarah. Mahal ko kayo si Arnold. Og kalipay niya nga magkauyap mo busa. Ko'y mangyo di mo. Sugta na lang siya. Kay kalipay ko nga magsunon niya nga magmalipayon. Apan ikaw, Day, Rosa. Magunsa naman lang ka, ha? May nahitabo na niya, di ba? Okay na din mo nga magpakasal ko sa lalaki nga imong gimahal o gihigog na. Sila kit si Arnold ug ang sud kong hikala nga sa Sarang nagkauyab ug nagpakasal. Samtang ako, igo na lang ko sa pagpatuo sa akong mga luha sa adlaw nga gikasal sila. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Bugard, ginaingon, ang pagsultis ka matuuran mo ay makahatag og kagaan sa imong dugan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimutan. Aba anak, nanas papa nimo. Di arang labakaran ni Papa Bogart mao. Salamat nak. Inita eh. Uya. Nahibaw mi, maong ni Agi, andaman kasi mong anak ug labakara. Wow ha, salamat nak. Talikod Papa Bogart, di kitrapuhan ako imong likod. Sige, palihog ko aba. Okay pa. Humana pa.
Salamat na ka. Pinangga gid ko sa akong mga babae na. Natural. Sige naman, ihapon na ta. Sa di pa ta mohungit sa pagkaon, mga Gio na ta. Aba, ikaw na lead sa prayer, ha? Okay. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Bless us, O Lord, and this thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Okay, mga na ta. Kalame. Dako-dako di ka karon og sobra sa imong pagpamasahiro, Bogart. Kay nagpalit man gid ka ining inasal naman. Sakto-sakto lang gud ay, Sally. Gipula na magugo pero gaba lang sa sige na tugsuwa og isda ko. Kay ba mo si Papa Bogart, mga paborito nila akong inasal manok. Di ba pa no? Natural, kay pinangga man ka na mo, Aba. I love you, Sally. I love you, Aba. I love you too, Papa Bogart. Kana lang sa karon ha, Ferdi. May bayranan pa magugko sa eskwelahan sa kong anak. Kuha ka naman ni Bogart. Ilan sa nibi. Next time na lang, okay? Sige. Basta next time ha, dublihon ha. Oo lagi. Oo lagi, Ferdi. Bogart. Natog na di ha. Alam ng gabi, oh. Kisa pa nang gika-text ni mo. Si Ferdi, ni Day Sally. Ngano naman sa Das Friday? Ngayon na sa ligig tabang lagi. Sige lang. Halos kada doon na siya problema. Ikaw man dayon ang punayan niya og kuan. Text og tawag, pangayog tabang. Ay, sagdi na lang guday. Mas maayo nang kitay muhatag kaysa kitay hatagan. Nanawag siya. Mubangon ko. Hello, Ferdi. Nanawag ka man. Ano sa'yo problema, ha? Hello. Abay. Di ako skina. Ingon ko diya sa inyo. Kung di ka magsayin ako Gcash o sa klibo, bantay lang ka na ko. Oo, sa? Sige. Padadaan din ka Gcash nga 1K. Wata lang ko, ha? Sige, bye, ha? Okay? Sana, unsam taon na, Bogart, eh. Ano magkabuang man dayon ka kung si Ferdinand mangayog tabang ni mo? Duda man lang ko niyong duhada. Kisay bayot ninyo. Ako? Istay, samutan ko ni mong karatol, eh, oy. Sige, samuk-samuk na. Kaya emergency ni nga, masindan din ako siya og Gcash si Ferdi. Sure mong duha, ha? Sobra naman ang inyong kasuod ni Ferdi, Bogart. Ay, kakapoy. Naman akong panglapa. Bogart? Oy! Day Sally! Uy! Ngano ka? Ha? Kaya nagisulob na ni mong akong sinina og nang lipstick ka pa. Ako anday, lingaw-lingaw rin ako aray. O sa lingaw-lingaw, nag-make-up ka o nagsulob ka sa kong sinina? Lingaw-lingaw ra na? Ngano di magkamupalit og bino o beer bakas tindahan og imong imnon dinis ato aron ka malingaw? Papasok lang yun ako eh. Bugart, nag-practice ka kabayot? Kabayot to na ka? Kapoy ko niya eh. Salang karon. Ay, bisag tunga sa rahon pa na, di ko. Og mas gabiin na lang ha. Bugart, tubag ako ba? Tanahon lang, oy. Kago eh. Ugma ka lang, Ferdi. May kuyog siyang babae, ganina da. Wa pag ko tagdas buang. Murag makailan ako. Kago. Bay, Pipi. Asa naman magkananan o paniod tos, Ferdi? Kanang bago nga kanan, bay. Naskulon. Sa may ngaan, Bay, Pipi. Kaya ako doon. Ha? Ano mo na bay? Bugat. Animal siya? Mura lagwa makailan ako nga nakasugat may gapon. May kuyog siyang babae. Unsa? Patay. Nagsilos. Naarang animal nga Ferdi ay. Nagsaw pa sila sa pagkaon. Doolon sila. Ferdi! Ayaw kong ingnang ngawa ka makailan ako, ha? Ay, sagpa man, ngang dili man ko mo. Hello, mo amoy labot! Animala ka? Gipangwartahan lang ko nimo, ha? Dali lang. Diinin na ito ang nabuang Hoy! bayan ito. Hoy! Dali! Buang ay! Ferdi! Ferdi!
Sa kadagang kasuruyan, anong dinhi mo ta sa zoo? Magkuha magod yung mga pictures sa mga animals pa para Huh? sa among project. Ay, naibaw po ko nga sa suro ta manuro, may pag namasahero na lang ko eh. Grabe naman sad ka, eh. Bisag Domingo mamasahiro ka. Ipaway sa ng imong lawas oy Bogart. Ay, may duha ka dagong bitin nga nakabuhi. Hala, may duha ka dagong bitin ko nung nga nagkabuhi. Osa? Oy! Bugart, pabantay pala ng bitin sa imong luyo pa! Osa! Ay! Ay! Bitin! Ay! Bitin! Bugart! Sali. Atubang ko na. Good no. Sa giganaan ko karon day. Sige na day. Bisag pila pa ka round day mong gusto day. Ay na. Ay, kung ilara Bogart, mangingilad ka. Naunsam taong kay nakalitan ako ato ganina. Oy. Oh, nakasinggit kog sama adto. Dali na day. Dali. Talikod na lang ka. Sige. Anaom ti ka. Sas! Ay, nakog ilara Bogart. Siya baya. Uy. Kanili. Buon ko ni. Sabad ay, Buon ko ni ay pantin mo. nagrumansa-rumansa kay nahibawan ako nga mayang bungol ka. Mayang bungol ka taon. Husto na sa imong pagtunto na mo, Bogart. Nabasahan akong imong cellphone ang inyong text ni Ferdy. Bayot ka! Mikawas ra gyud ang kamatuoran. Bayot ka! Oh! Ang kaunan ako bayot ko. Dugay ni na ako gitago ninyo kay mauwaw ko nga inyong mahibawan ang tinuod kong kolor. Bihin kong dugo. Mao ni tinuod. Nasiluan ako day. Di lalim ni nga akong pagpaka ako day, uy. Lisubang tago-tago day. Busa aron mahuman nga ning tanan ang kaunon nako. Yes, bayot ko day. Bayot ko sali. Bayot ko. Niangkon ko sa akong anak ug asawa nga bayot ko. Ug naluoy sila nako. Gila kong gidawat ug yatagan ko nilagpasay. Ug salamat sa second chance nga gihatag ka nako sa akong pamilya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Aiko. Ginaingon, mahupas man gani ang tinubdan. Unsa pagkahangipati sa dughan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Aiko! Puli! Sami nga na ka. Suka nakatungha din sa syudad. Pirmin lang na si babaw sa lubi. Unsa may naadiyas taas lubi. Signal tay. Si signal? Si tatay. Sabat na lang god aron madali. Nakaluto na ako mga oras ta. May noon. Sige tay. Lipay ka kay nakalungang ako. Kaluto ko. Nge. Usay nge. Ots na sad tay. Uta na sad. Unya, igukab na ko ining gitabunan. Sure ko buwad bang yun, ba? Ing. Mayo kay giing-ing-ing. Unya, unsa man na ha? Wow! My favorite! Tungod na sa ing-ing-ing, imong paboritong manok. Chicken Thai! Aron sosyal! Ay ko, ayaw ba pasabti ang imong pag-eskwela? Lagi, Nay. Kay kung makahuman ka na pohon, lipay kay Miss Tatay ni mo. O, Nay. Wa, milaig ikabilin si Tatay diha ni mo gawas lang sa edukasyon, ay ko. Hala si Nanay pa ya. Muradyog nanugon. Himat yun na ka, Nay? Saba diha, ay. Lamlam lang ang baba ni mo, ay ko, ay. Naunsa ka man in town, ay. Ay ko! Tay! Dali kaya na magkabawan to ni Mr. Milano, dali na! Nahala. Ayo, anak. Sa grade 1 pa ko, kabong maghatod na ako pa nga sa eskwelahan. Sa high school na ko, kabaw Japon. Karong college na ko, tuwa pa yun sa syudad, magtungha. Kabaw lang gihapon. Kipulan ako ni mong kabawa ka, ha? Tay, may mag-iligpaso na ako sa stage puhon, tay. Dili na kabaw. Ay say ko. Kabaw gyapon mo to di mo padung sa stage. Unsa? Kay bao biya kang kabawon mig dagway sa nanay mo tatay nimo. Oo nga. Oo nga malagi.
Ay ko. May kini nakita ta. Nga naman, Lloyd. Ningawan ako nimo. Sureness. Lagi. Ning bati kong assignment mi sa math ba. Lisod ayo. Mao din gimingaw ka na kung Lloyda ka. Pahimuon rin ko nimog assignment. Aw, mingaw pud ko sa imong Sa kunsa? sa mga tsura gud. Sa imong pamarog. Sa kalindot sa imong api nga murag dabundakan og durian kay busloton kaayo. Uy, way imal. O sa imong pamarog nga murag kawayan nga nabaog. Tumas! Way imal! Joke. Oh, kalambian ng ay ko Ako yung mga yabanan niya ha? Ako ha? Ako lang ba, Jeffrey? Kay na naman kay Jeanette. Ikaw ba Eldrin? Naam kay Camille. Madlok ko. Bahos man dayon. Ako na lang manguyab ni Aikoy. Wa man ko'y uyab. Dugay man kay ka. Nya mahal. Unsa man gyud? Unsa man ka amang? Di man. Oh, kung dili ka mang, unsa man ka? Talawan lang. Sige, hatagan ka na mo higayon nga makapanguyab ni Aiko. Kung dili ka makasulti niya sud sa 48 oras, either ako si Bay Jeffrey ang manguyab kang Aiko. Ay dir ba ka diha? Bay Alvin da? Correct. Deal or no deal? Deal! Sure ka sa banggi, bati na ko, Lloyd. Sure lagi ko, Aiko. Ano, uy. Marag di ko makatuo. Nagduda ka? Duda, good. Nakalitan lang ko. Sa kadaghan mga babae, unya gwapa pag yun. Ako kayo yung gipanguyapan. Nga, daginuton man kay kong dakway. Uy, ayaw pala bigsaway si mong dagway, Aiko. Mangunay, mahinuon ka. Ay, ano mo ba? Si Alvin at Jeffrey, naasin na nagtago sa labong ito mo. Kaya ka nila. Naamon ko diha. Sige na, Aiko. Sugtan ako. Una-hunaon sa nako, ha? Dong na agad. O, gisugot na ta ka. Dali! Yes! Bye, congrats. Congrats. Pildi. Mao mo. Ubos naman kayo yung pagtanaw na ko, good? Tuo mo nga. Dili ko manguyab ni Aiko. Unya, sige bang mugli samtang nagsulti anay mi? Unya, unsa naman? Ha? Unsa man? Daog ko. Pildi mong duha. Sige, pildi na mi. Congrats, Bye Lloyd. Ako ganahat ako ng Aiko kay aligri ka sulti. Doon ay sense of humor. Sige katawa ba? Ano guna? Mura tagbuang. Ay, namog istorya diha. Kanya panginoon si Aiko. Sabi na. Boys! Hi, Aiko! Mahal! Hi. Kumusta ka na? Okay na ko mahal, oy. Ikaw? Okay, put ko mahal. Tinuod. Unyan, saman. Nakakis, nakakangay ko by Lloyd. Unsao man ako bagkis. Nga, pero may mamong naa. Gusto mo mig-pray ba? Nauyab na mo tinuray si Aiko, di ba? Eldrin? Mao. Kana mag-kiss mo nga, naaming duha si Belvin. Ano ba? Lisura sa ng inyong gusto eh. Unsa mo gunay lisod ana ba? Kung dili ka ka-kiss ni Aiko, ako lang. Unsa? Bitaw. Kabilas Belvin may mukis niya, kung dili ka. Saman? Kamong duha ba? Inyo mong kong hagiton. Hoy, sultihan ta mong duha. Di lang kay kiss akong buhaton kang Aiko. Labaw pa sa kiss. Kuan kining Aiko kanang muuli na ko. Ha? Ano man, Lloyd? Labad lang akong lawas. Ha? O sila ba tani mong lawas? Kuan di ka nang labad akong ug sakit akong lawas. Uy. Kakuyapon ko Aiko. Unsa? Ay, kun mo na, ihatod na lang ta sa inyo, Lloyd. Dali, mag-atang tagasakyan nga jeep paingon sa inyo. Layo pa ta sa inyo? Doon na lang. Ingnalan niya ko ha, kaya akong parahon. Lugar lang palihog. Mao na din eh.
Noy, among pliti, oh. Dali, Lloyd. Kupot sa akong kamot kay basig matumba ka. Nalipong ra ba ka? Lo, wala kita din his inyo, Lloyd. Oo. Kay nanarbaho man lang ako magpapa. Kuan ay ko bi ihatod ko sa kang kwarto. Oh, sige. Asa man ang imong kwarto kay ihatod ta ka? Kanaw. Ay, Lloyd. nalipong ko ay ko. Lloyd. Ay, hapit ka matumba. Ay ko tabali ko. Tumar og tambal. Asa man giputang ang inyong mga tambal, ha? Kini Ay, kabaw. Hello. Kabayo mo din ako. Ay, tidi kabaw. Kulain ni mo, uy. Mama kong gipahikap sa imo, uy. Uyab gud ta. Maura ni ang tambal sa akong kalabad sa uo. Ha? Kina mo'y tambal? Unsaon man na nimos pagtumar? Ikaw ang mutumar ini ay ko. Ako? O ikaw? Lo? Ikaw may nahigibati, di man ako. Maugani. Ngay kay makapawa sa sakit sa akong uo. Sige na. Ikaw pa na ning uo. Saon man? Ingon ini Ano? Di ba? Gahi lang, gina. Ay ko. Lloyd, gikakos mo ko ito niyo. Ayuhan ning kagahi. Ayuhan ni. Lloyd, hindi ko yun nailan. Ayog man ta. Pato ni nato. Sige lang ko ning uo. Lloyd. Palagay basang-basa dito ba'y kalam ng pananabik at ng kausaking bawat Aper! Bilid na ko ni mo, Baylord. Isog yun ka. Di ka talawan. Talawan ko down. Isog na kayo nga akong kabayo. Ni Suki na magani. Ako, hagin ni mo sa ko. Pwesting ko ha, Ni agugog siya. Unya di pa siya mamabdos. Usban. Okay. Mauli ay. Karon hibaw na ko. Inyo na di ko kibinuangan. Ikaw, Jeffrey. Ikaw, Aldwin. O ikaw, Lloyd. Nagparehas lang mong tulo. Ako nga na inyong Day, kuwan. Gusto na, Lloyd. Ayaw na pagrason. Ayaw nag-explain ka nakabatigid ko sa inyong gipanagsultihan karon. Karon pa lang gani, Lloyd. Wa na ko'y gibati ni mo. Mihubas na dayon. Uy, ay ko. Ayaw pagtuon ng binuang ko ni mo, ha? Tinuod ni akong gibati ni mo. Ako'y tuho eh. Hubas na nga kung pagbati ni mo, Lloyd. Mahubsan man gani ang tinubdan, kinipagkang akong dughan. Dili na ko ni mo. Muuli ko sa mong probinsya. Maugid mo taga-syudad. Kusog kay mo binuang sasama na ko taga-probinsya. Huwag ayaw mo sa kalalaki nga magbinuang lang sa pagpati so sa kababae. Ambot. Pero kalit lang nahubsan ang akong gibati nga to ni Lloyd. Di ang nahibaw ko nga iyara kong gibinuangan.